or 4,000 ka mga beneficiaryo sa uplift assistance gikan siyudad Sugbo na kadawat og tag 2,000 pesos. The reports Cristel Joy Pelerca. Live report. Nagpadayon karon ang payout sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD sa SMC side ngadto sa mga benepisyaryo sa uplift assistance kun Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport nga gikan sa syudad sa Sugbo. Ang syudad sa Sugbo adunay 3,781 ka mga benepisyaryo sa uplift assistance nga sakop sa Group 2 o kadtong nakonsiderar nga poor o near poor households base sa Community-Based Monitoring System kun CBMS 2024. Kini nga programa magpadayon sulod sa 6 ka buwan ug matag buwan makadawat sila og tag 2,000 pesos. Sa sunod nga payout, ipaagi na kini sa GCash o Land Bank account sa mga benepisyaryo. Sa nahisgotang mga benepisyaryo, 2,491 niini nagikan sa 32 ka mga barangay sa South District ug gipahigayon ang ilang payout sa Cube Wing. Samtang ang 1,290 ka mga benepisyaryo nagikan sa 45 ka mga barangay sa North District ug ang ilang payout gipahigayon sa City Wing. Ang payout karon lang kining adlaw maong nagdasok gyud ang mga tawo. Matag barangay aduna untay nakatagan nga schedule apan wa na kini masunod tungod kay bisan ang nakaschedule sa hapon nito nga na kaganihang buntag maong gi-accommodate na lang sila sa DSWD. Usa sa nahinabi sa XFM 88.3 mao si Arturo Codilla nga taga Barangay Budlaan, alas 8 pa sa buntag naglinya bisan og alas 10 pa sa buntag unta ang schedule sa iyang barangay apan nag alas 2 na sa hapon wa pa gihapon siya makadawat sa iyang 2,000 pesos. Usa siya ka pintor og ni-absent lang una sa iyang trabaho tungod sa payout. So, andun pero wala pa. Wala talaga kay ayuda man eh. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ng ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkaiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Pelerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.